Si Jesus sa balay ni Simon nga Pariseyo. Lucas Kapitulo 7 versikulo 36-50. Anya may o sa kapariseyo nga dapit kang Jesus sa pagpangaon didto sa iyang balay. Busa miadto si Jesus aron mokaon didto. Niadtong longsura may o sa kababaye nga na ilhan gayud nga makasasala. Pagkadungog niya nga miadto si Jesus sa balay sa pariseyo miadto o sab siya didto. Nagdala siya og gamay nga tibod nga may sulod nga pahumot. Miduol siya dapit sa likod ni Jesus ug mihilak siya sa tiilan nini. Mitulo ang iyang mga luha sa mga tiil ni Jesus. Gipahiran niya kini sa iyang buhok ug gihalukan. Pagkahuman, gibubuan niya og pahumot ang tiil ni Jesus. Pagkakita nini sa pariseyo nga dapit kang Jesus, mingon siya sa iyang kaugalingon, kon kining tohana tinuod nga propeta, mahibaluan ante niya kon ansa nga matang sa babaye ang mihikap kanya, tungod kay kanang babayhana makasasala. Apan nahibaluan ni Jesus kon ansa ang iyang gihuna-huna, busa mingon siya, Simon, may isalti ako kanimo. Mingon si Simon, ansa man kana, magtutudlo. Mitubag si Jesus pinaagi sa sambingay, may duha ka tawo nga nangutang og kwarta sa tigpautang. Ang o sa miutang og 500, ang o sa 50. Anya tungod kay dili sila makabayad, wala na lang sila pabayra sa nagpautang kanila. Karon, kinsa kaha kanilang duha ang labing mahigugma sa ilang nautangan. Mitubag si Simon, siguro kadtong dako og utang. Mingon si Jesus, husto ang imong tubag. Anya gilingi niya ang babay ug mingon kang Simon, nakita mo ba ang gihimo nining babay? Pagsulod nako dinhi sa imong balay, wala mo ako hatagi og tubig nga ihugas sa akong tiil. Apan kining babae, gihugasan niya ang akong tiil pinaagi sa iyang luha, ug ang iyang buhok maupagayoy iyang gipahid. Wala mo ako hagkiagi og pag-abi-abi. Apan kini nga babae, gikan pa sa akong pag-abot dinhi wala gayoy hunong ang iyang paghalok sa akong tiil. Wala mo butangi og lana ang akong ulo agi og pagdawat kanako, apan kini nga babae, ang mahalon pagayod nga pahumat ang iyang gibubow sa akong tiil. Busa saltihan ko ikaw, nga ang daghan niyang mga salagi pasaylo na. Tungod ni ini nagpakita siya og dako nga gugma kanako. Apan sa tawo nga gamay lang ang sala nga gipasaylo, gamay lang ang paghigugma nga iyang gipakita. Anya misalti si Jesus sa babayi, gipasaylo na ang imong mga sala. Ang mga nangaon kauban ni Jesus mingon sa ilang kaugalingon, kinsa ba kining tawhana nga makapasaylo man sa mga sala. Anya mingon si Jesus sa babayi, ang imong pagtuo mao'y nagluwas kanimo. Pauli nga malinawon.